Nang nakauli sa ilang panimalay sa barangay Laconon, Tibuli, South Cotabato, ang 17 anyos nga dalaga nga una nang gikareport sa Tibuli Municipal Police Station nga tulo ka adlaw na kining na missing o nawala. Kahinumduman nga gikatahong nawala ang dalagang si alias Hazel. Alas 4 ang takna sa hapon ni adtong Enero 16 o gilayong gipakatag sa kapulisan ngadto sa publiko ang maong taho. Apan nasuta nga tuara di ay si alias Hazel sa balay sa iyang uyuan sulod sa tulo ka adlaw nga wala gipahibalo sa iyang pamilya. Hinungdan sa grabe nga kabalaka ug pagguol sa mga ginikanan o mga igsuon sa maong dalaga. Rason ni ini sa paglayas, nang luod siya sa iyang inahan tungod sa pagpangasaba. Mismong ang kapulisan na ang mikuyog o may escort ngadto sa balay sa uyuan ini ning niaging adlaw og gikumpinsi si alias Hazel nga mopauli na sa ilang balay. Sa resulta, nagka-reunion pagbalik ang dalaga og mga ginikanan ni inig mga igsuon o giwagtang ang dili maayong pagsinabtanay sa maong panimalay. Tungod sa maong panghitabo, nagtambag karon ang Tibuli Municipal Police Station ngadto sa mga ginikanan og tigbantay nga ipadayon ang bukas nga komunikasyon sa ilang mga anak o giawhag ang komunidad nga i-report dayon ang susamang mga insidente aron masiguro ang kaluwasan o kaayuhan sa mga menor de edad. Mga katropa, gikasab-an sad baka? Ayaw layas, kalmahi o relax lang. Mag-Santon Plus Coffee Mix na lang, adlaw-adlaw. Alang sa nakiusap Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, ex-FM News.